hi. Si hi. Si hi. Gilog. Nganaon na mga kuan. Nganaon. Tingnan mo yung mga lube. Ako ikal-kal ba? Napa oh. Ikan kayo. Ay, nahurot ning kuan na tubig. May tubig na eh. May tubig. Wala gitna. Wala na. Nya kay dito ka kumbuto nga nito. Atangan kay kuwaon niya. Video kay. Kaya buto na par, wa tayo sana makabukpar. Yahoo! Kuway par kay. Taas oh. Ito butong. Isa. Oh, nasiyo dito. Nasiyo. Bang, igo ang video oy. Bang. Game. Ang pa? Nik. Dili. Ano kami sa paglugit? Oh. Na pag-google. Naawa pag-usa pag-google. Ano na paglugit? Kaya nga na kaya nga ni mga kakuan. Imong i-circle. Manglulugit na ko ano. Kaya nga ma-perfect circle. Video na magdili. Kaya na may mga ingani oh. Pwede pa dumaga. Lugit. Kutsilyo. Lugit na. Sabi na sa kutsilyo. Lugit. Na. Bang. Pag na. Gibad. Oh, ana pagkuan, mga kuan. Ukay, lang kayo. Kupras. Sinay, uy!